So this is our 2 Peter outline. Ang gustuhanong pagkinabuhi, ang gustuhanong pakigbugno. It's all about pakig-away sa mga mini ng mga pagtulunan, no? Sukla nato ang mga mini. Then ang gustuhanong paglaom. It speaks about ang pagbalik sa Ginoo. Right? So chapter 3 is all about sa pagbalik sa Ginoo. And the whole chapter 3, okay na itong outline, ang pagpahinumdum sa pagbalik sa Ginoo. Pagpahinumduman ta, verse 1 and 2. Ang pagbugal-bugal sa pagbalik sa Ginoo, mo kining mga winig ng mga pagtulunan nga nagbugal-bugal na walay kamatuoran ang Ginoo balik. Ha? Then, ipasabot ni Peter, no, sigurado yun yung mubalik siya. Verse 8 to 9, ipakita niya sigurado yun mubalik ang Ginoo. Ang verse 10 to 13, ang panghitabo sa pagbalik sa Ginoo. Ipakita niya ang mga panghitabo sa panahon ng mubalik ang Ginoo. Ang verse 14 to verse 18, mao kini ang pagkinabuhi samtang gapaabot kita sa pagbalik sa Ginoo. Knowing that Jesus will come again sooner or later, Peter encouraged us and warned us how to live a life while waiting sa pagkinabuhi, while waiting sa pagbalik ni Kristo Jesus. Sumukin na ito na Sunday. The truth, because Jesus will surely come, ingon siya verse 11, tungod kay ang tanan mawala man sa ingon niini, ngunit pagkitabo sa panahon mo balik siya, kinahanglan nga magkinabuhi kita nga balaan ug Dios nun, samtang nagpaabot kita sa adlaw nga siya mobalik. While waiting, samtang nagpaabot kita sa pagbalik sa Ginoo, o samtang gibuhat nato ang kutob sa mahimo aron mapadali nato ang iyang pagbalik. We know nga pagbalik sa Ginoo, wala ta kabalo karon ugma sunod bulan siya na kabalo ni ana, but He will come again kung may katapusan nga tao nga masangyawan sa kaluwasan. Verse 14 sa Mateo, and this gospel of the kingdom will be preached in the whole world as the testimony to all nations, and then the end will come. So, sa panahon nga mga masangyawan na sa tibok kalibutan, and then maluwas sa, then mubalik ang Ginoo. But ano sa verse 13? Apan nagahulat kita sa gisa at sa Dios kanato nga bago nga langit ug kumyuta, din ana ang pagkamatarong. Mo ning mga kamatuoran while waiting meaning ang mga panghitabo. And I want to propose, ato na rin naskutan na Sunday, last Sunday, samtang kapaabot kita sa pagbalik sa Ginoo, sa pagbalik sa diningan nato, mga kinabuhi kita sumala sa iyang handom dinhi kanato. Kung sa may handom niya, dinhi kanato, kung sa mga klase nga pagkinabuhi, nga handom sa Ginoo dinhi kanato, while waiting siyang pagbalik. Ato na tunan, mga kaputan, number 1, what kind of people should believers be sa panahon nga dili pa sa mabalik? Number 1, kinabuhi nga balaan og Dios nun. Mao ni ang tutunan last mga Sundays. Once sa verse 14, wherefore beloved, seeing that you look for such things, kanang look for such things, pasabot niya, magsamtang gatan-aw ta, look forward ta sa mga butang nga umaabot. Ang maabot nga mabalik si Jesus, maabot nga kadtong mabalik siya with His saints, and tagaan tag new heaven and new earth. Samtang kapaabot ka ni anay mga butang, ngon dinhi be diligent that ye may be found on Him in peace without spot and blameless. And ato na kung ano ang word na diligent, it means to make every effort. Paningkamutan nimo nga ang pagkinabuhi nga balaan dili na karon lang, kinabuhi nga balaan sunod si mana di na pod. But be diligent sa kinabuhi nga Dios nun o ikapahimaya sa Ginoo. No? Muna ito nakatunan, previous mga Sundays sa mga nakatunan. The word paningkamot. Samtang nagpaabot ng mga anak, paningkamotin ninyo nga magkugi, nga hinlo, o dili sa lawayon, at tubangan sa Diyos, kinahanglan maayo ang inyong relasyon. Kaya naman, tungod niya, sa verse 11, tungod niya na, tungod niya, ang tanan mawala man sa ingon ninyong pamagi, kinahanglan nga magkinabuhi kita nga balaan o Diyos nun. Okay?